adlaw ni ninyo taa para nga mabuhi ug usa ka adlaw ni ana pamatay. Naata ni ninyo taa kay buot sa Dios nga makita nato nga special ta nga gibuhat niya. Nga gikinahanglan sa tawo nga mudawat sa ato ang Dios o kanang tawhana mahimo niyang sulod o katagbawan ang Dios mismo. Dayon ni ana kung makadawat na siya sa kinabuhi sa Dios, gikinahanglan nga mualagad siya sa ato ang Dios aron sa millennial kingdom. Kuabot ang millennial kingdom, dili na siya pagadisiplinaon, kundi hatagan na siya og paga-reward or ganti, mga higala, mga igsoon. Amen. So asa ang ato ang dangatanan? Ang dangatanan nato mga higala, mga igsoon, mao ang bag-ong Jerusalem. Amen. So unsa man ang bag-ong Jerusalem? Giandam ni siya sa ato ang Dios. Mo ni ang bag-ong langit o bag-ong yuta. Kung mubasa ta sa bugna, mga higala, mga igsoon. So salamat sa Ginoo, gidunta makaamgo ta nga wala lang ta mabuhi niining yutaa para sa bisan unsang mga butang. Naata niining yutaa para unta madawat nato ang ato ang Dios ingon nga atong kinabuhi, ato ang sulod ug atong katagbawan ug moalagad ta sa ato ang Dios while nga nagpaabot ta sa iyang pagbalik. Kay kung kita mga magtuto, magpasaya-saya lang ta karon, dili ta moalagad sa ato ang Dios nan inigbalik niya pagadisiplinaon ta sulod lang, sulod ra pod sa usa ka libo ka tuig. Pag humana ini, ang mga magtutuo dadon niya sa bag-ong Jerusalem ug ang mga dili magtutuo gikan sa torment abwaon dayon ilabay sa linaw nga kalayo ug katong mga buhi nga maabtan sa tong Ginoo sa laktod ibutang ra gyapon sa linaw nga kalayo. Salamat sa Ginoo mga higala mga igsoon. Amen. Itong awit ko na ang number 3. Amen.